ayusa birada na pud tagpamukad og amatong. Gimingaw na sa tagkinilaw diri sayo sa buntag sa dagat. Yang kilaw non porte pang pagkalabasa. Parisan dayog tinanok nga saging atong kinilaw. Parisan pud aning tuba. Asos grabe pagkaayusa. Di matabas-tabas bungkag na pong baho nga mai sa mga singgaw. Waday na kapsundayag lahos. O di na puta, sugdan na nato. Sayo sa buntag, grabe pagkalinawa sa dagat. Ake dugay-dugay naman sa tangula kapadagat. Magpadagat na sa tagbalik, grabe pagkaninduta sa dagat o. Purting pagkalinawa, mura man nasod sa labador. Automatic mo ato matag dagat. Apaliton sa taning tuba ni tatay. Purting pagkaayusa o. Nagbuwa-buwa pa bago pa kayong dawat. Awaday nakampsundayag ato na ibalhin sa tong galon nya gida. Kani jud maing dalon basta padagat na ang hisgutan. Ayos mangug kani sa ipares basta magkilaw-kilaw. May sa ding tuba layo sa sakit pero aka mo ni bahala og unsay sumpay. O tara, batsi na ta. Pero usa ta mo batsi at ilawan sa nas usa ka singgaong da og goods ba. Sige. Kapit tamis. Humigasuma sa datong baba ning tuba. Grabe pagkatamisa. Gods, lahos na ta. Gibayungan na nas do ka singgaong natong sakayan. Automatic sakayan ng mga singgaong dia. Magsakayan lang ta kay di kayo dako ang hunas. Maglangon na lang ng usa ka singgaong da kay di na maarang sa sakayan. Purtay nang gamaya sa lutaw. Basin unyag malunod ta. Gods po kay nang usa ka singgaong dia kay nakabira nagmasima-sima sa pambot. Aw paksit salbar din tagutomon og sinawm. Diara ginanaw na nas mga singgaong da sa ilaw mugasang amatong atong pikhan. Aw dara nakapag na ta. Kani atong bukaron klaro kayo daghan og moong. Mailhan gyud na nimo og nabay sod nga amatong kay nay magawas-gawas nga moong. Agi kuha na pud nato sa kasinggaong da og samo. Adto ta na isod sa tong bulsa sa atong sabay para adto ra manod ang moong. Wa na nakapusuntayag ato na nang hakyaron atong moskitero nga sabay. Syarog na makagawas aning moskitero. Gihanay na nang batuan sa usa ka singgaong dia para wag gyud makagawas. Sudlan natin samo ang bulsa sa atong sabay para adto ra sila mosod ang mga moong. Adaog pag human og plastar sa atong sabay. Sugdan na pud nato sa pagparil diri sa dagat. Ato ni panghuaon ng bato para adto sila managan sa bulsa sa atong sabay. Nya hangtod ato ning masipong ang amatong para wala na gyud makagawas nga moong. Asam ta nagparil tong mga singgaong. Adi pud na matabas-tabas tayong usa. Gibaw ng tuba o naunsan man na tarungan nagtagay kay nagkayabo-yabo naman na. Motobil sa kunong usa ka singgaong kay naluya sa og saom. Sige, bahog. Sige na. Sukal-sukal lang agi. Kuwangan pa ko do. Sige, laklak pa kayo ning bawnanan. Unsaon ma, wala pa ta katagbaso. Siyempre di po na magpapiring usa ka singgaong dia. Mosablok bugo no siya. Kagumkuma. Siyempre ato po nagpisa ng ubang singgaong para kondisyon na nigsaom. Apod kayo tantong uhawa ang usa ka singgaong. Nagkabat-kabat sa katig. Hala, sige, sablok. Di matabas-tabas, murag kahigop og sabaw sa tinuwa. Awan na purti ng mga kondisyon nam kadag pamunit sa mga bato. Goods, tagas na kayong mga utong nakasablok og sabaw sa tinuwa. Lubog lang agi god. Purti ng mga kondisyon na. Musaom og lunes, mutunga sunod simana. Makapataas mo gyud ni sa utong ang sabaw sa tinuwa. Di na pod. Musablok sa kuno siya kay naluya. Muhigop sa ta kay murag nahilis na tong utong da. Uhaw man sa kayo kay grabe pagkainita. Di tanang tubig-tubig kanag yung tuba ato naon sa man ka pangpakondisyon ba. Ato sa naihatag sa usa ka singgaong buda kay utro pong ihaw. Goods, hapit na masipong sa tong sabay ang amatong. Gamay na lang ang batok haonon. Adera, nasipong na gyud. Gilikit na sa usa ka singgaong da para wag gyud makagawas nga moong. Matik na nod ang mga moong sa tong bulsa. Panguhaw na taning bato nga gamay na habilin. Og diring dapita nakapag tagubod. Porting pagkaayusa pagkadakuha. Paksit na surtian yun ta. Pagkalamian ni ununan. Akin hurot amang bato og punot sa ilawom. Ato na ning sipungon. Ato na dang siguroon basig makabuhi pa hinuon. Ato asa ning ikarga sa tong sakayan. Nya dalhon dayon sa daplin. Sakto na ning kuha daog na tong usa ka matungan makakilaw na ta. Ari tanay diri tan-aw na tong kuha sa daplin para sigurado gid ba. Adera tong kuha giyabo na nas usa ka singgaong da largo. Porting pagkaayusa sa ubodo. Ayos kayo ni ununan. Og dera pud atong moong nga kuha. Goods na kayo makakilaw na ta. Og sa mga mangutana dia nganong gagmay pa kayo gikuha na. Ingon ani ni gid siya kadagko ng moong. Dili na gid siya modagko pa. Mao ni siya kilawnon sa amatungan. Grabe pagkaayusa ni kilawon. Ato na nang isuda sa tong sudlanan largo para sugdan na nato sa paglimpyo. Di pud ni matabas-tabas atong nakuha nga ubod. Di magunitan porting pagkadanguga. Maluya tag layog-layog. Adera nadakpan jud sa usa ka singgaong gisud sa kabo. Amatik gimanihon na nas usa ka singgaong da sa paglimpyo atong moong. Asam tang naglimpyo tong usa ka singgaong. Diam tay nga saging. Ato ning birahan sa pagtanok. Ayos kayo ni pare sa kinilaw diri sa dagat. Takuban o sa tana padadali mo bukal. Sugbahan po na nato di og tuloy. Syempre di gyud na mawa ang sinugba basta ari sa dagat. Ato sang i-check atong gitanok nga saging. Goods na kayo hapit na maluto. Takuban o sa tanag balik. Goods na lahos na ta. Ipuli na taniktak ang atong ubod nga nakuha. Birahan tra sa pag-unon. Ato na ning manihuon sa pagbutang og suka atong kinilaw. Ayos kay na tubag yung pinakalami ani isuka sa kinilaw. Pagkahuman atong butang og suka. Isunod na punta ni atong mga materyales nga giwa-hiwa. Adira syempre di gyud na makalimtan ang vitamin sa baba. Pangpakondisyon sa tukob na. Ug andayon na nato diag limonsito. Pangpahumot-humot sa kinilaw ba. Automatic birahan ito na sa pagtimpla. Butang ang pagpalasa nga bitsin. Isunod butang ang asin. Goods daog. Wa na kampasundayag. Ato na nang iplastar atong bahaw dadaan. Ato na puning hukaron atong tinanok nga saging. Ato na pud ibutang sa tong hukaran atong sinugba nga tuloy. Goods diara. Ato na puning hukaron atong giununan nga ubod. Asos porting pagkaayosa. Okay daog diara atong finished product. Diatay tinanok nga saging. Ipare sa atong kinilaw. Parisan dayon og tuba. Goods wa na kampasundayag. Tukbon sa mo ni kay panggustulan na pagayong mga singkaw. La habhab. Habhab. Nilaw. Ay, lahit ko rin yung ubod eh. Lahit pa. Bumaw din ko nito bakasi no. Dili ka mo masadit mabukalan ba. Hat. Ngipon Kahit asa. Kaya makulit. Pwede surab niyo mga.
Tek na tawag ko. Manangan ko na doon. Kuya, sige. Ano na siya? Sige, sige. Nakakalalang. Kuya, sige. Bakit ka daw itong sige? Kulit ko tungkol. Ako naman. Kulit ko. Good ba? Baglakan. Sain, sain. Amin. Sabag ko kung duwag ko ng ato sila. Ano ba ito? Kaya yan, di ba? Ano lim tayo? Ang kapal ito. Agad ko isa sa driver. Ah, motor na. Motor. Yo. Hindi pili mahuman. Ito na bukalo sa matong lalatan nila. Ano ba? Okay lang to. Kapag Oo, ito gani ha? Nagkakag. Ito mo. Ito ba kayo? Kung matog ka, ito matagadughan na daw tayo. Kaya makahunat mga. Kayo, totoo kayo mo. Sabot-sabot, kita ni sila mano. Huwag mo ni mano, ni mo. Ano ba rin? Mga banig. Oo, banig mo. Ano nga bata anak, yung dagat. Ano yun? Ano yun ba kayo? Kuha na lang. Kuha, ang sagot. Eh, di pa kakuha ah. Nakabudlay di layon. Balik bitaw. Ano ang pag ka nang kuha mga utong ana, di pa hindi. Hindi kaya na, di na ginamakonsent pa. Daplin. Asos, portem pa kayo sa tinukbanay sa mga singgaw. Pagkalami apikhan sa kinilaw sa buntag. Ang mag-shoutout sa sa to mga singgaw. Shoutout kang Mark Lawrence Lucero Capote, kang Jingir Pipito, kang G Sarocasa, kang Aldrin Tabutabo, kang Edgar Mauring, kang Angie Policarpio, kang Ben Allen Boyles, kang Rolly Auman Tagalog, kang G Lord Tagalog, kang Wilma Andrino, kang Edgar Acombre, kang Ivy Momo, kang Isagani Salubre, kang Brian Yams, kang Ray Ray Mitmet, o kang Donex Answing. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment lang mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ta magkuha first 15 comments sa tong shoutout. Dire lang ta ko to mga singgaw. I-share ko like ng video para mas daghan tang matukob.